Hello guys, majong hapon. Dede ko ron sa eskwelahan ni Lexi. Ang gisundo si Jackie alas 4 Gs naman, dyan pa man ang gawas. Naglabad ang uwan-uwanan ko. Kalit, nag-uwan, dyan init. Dugay man ng gawas. Gikan ko Galicia guys kay nag-claim ko kuan. Salamat sa blessings buwan-buwan nga nagsuporta sa ang motor. Salamat ka nimo ma'am na sa Germany kay ba nakagkinsa ka. Daghang salamat sa imo ang kanang kamaadyo. Ginoo nay magbaw sa imo ang kamaadyo sa imong gibuhat dari nang kada buwan ko nimo suportaan sa motor. Salamat ka sa imong blessings nga gihatag kada buwan. Daghang salamat kadyo. Lain jud kahang lawas oy. Nawanan ko ganiya naghatod ni Aliana eskwela just aris padong Alicia rapod guys sa Niborok. Nabdan ko uwan. Miski manglaba ko ron, naman ko nang labag kay kuan man lain magpanahon. Diyan init tapod turon. Kapila ko ilis ng adlaw kay sig kabasa. Nag-claim day ko sa Cebuana guys. Agard sa Cebuana kay dahil gihatag ID ni Porami. Sa voters ID ni Porami nakaliptan ko nung dito dugay na to. Nanaho haptong ihatag din sa Porami og makaadto ko merkado. Nanaho. Madugali ka diyang gihatag kay katong pagkabilin ko sa ID ni Porami lain ko nung guard ag nagbantay nag-duty di siya. Nakakita man just ang ID nga burato yung siya nga kaila kada ni yung ning ijaan mo to ang gikuha kada ni ihatag importante ra ba ning ID voters ID pagayud agang ID nga voters ID pa na nakuha ag katong nay bag-o man ko ning kalipikar kay dadto man kus Manila nakarehistro ja dugay naman tong ang ID dere voters ID ja may man sila nga magbag-o mo to nagkalipikar kog bag-o jawa pa man naghang bag-o nga voters ID. Dana kus bye guys. Dana pas Lexi ja. Nagdakog nga ni kay katuanggingan nga mangganas ko. Kay lami ibut sawsawan og suka anja. Butang kamatis, matur magpakapalit ko og kamatis. Ali be. Nabugwa pay uwan. Say hi to my vlog, kulot. Hi. Naglandan og mailog. Bitekon. Mangganas ko nay. Kaya lami na pagganas diya. Di ko, violet man. Naiwa pa nakita gatang gunting nga dako nay. Ha man da ito. Basta gilabag na Aliana. Can I hold this basket? Yes, ma. My goodness, where is the scissor, Lexian? I don't know. A big scissor. I don't know. I don't know, wow. Hala, tu ara. Ikaw rin nagkap. Gibilin sa lamisa. Gamay na raman yung gunting ah. Okay. Ngayon kayo, patagawid na rin puan. Naman Kisa na ito ning labay, begingan kagpangag. Jam. Mel. Pangag. Ayay, pangag. Pagkatanggap na na. Wa ah? Naitanggap sa kamuti. Ano naging matago kag ing nagpangag, nga pangag man ka? Be? Be? Uuwa ko. Mauwa kang Jumel? Nagwapong Jumel? Ew. Iyo, ara. Iyo, kadiha. Ni as ganas, oy.
Ipit ka ani ba? Tanawa sa tignaig mo ko be. Pizza. Laigo, listen food. Bukag na ang kulot. Oy, bali na slide. Sabi na, god, lisod pod. Buka, oy. Anga, oy. Tua! Uhaha! Da! Dara guys. Panimpon as ubos. Ang daghan. Ayo kay basa. Basa lagi sagbot jamog kay uwan. Dari na pagkus ubos kay na may daghan mo nagiingang nanay. Kung ko gananda ni kay puwa man. Hindi ay mas nanay mo kuno ni kusog kapadugang dugo. Nga. Kalibuang na. Ala, ang daghanan dito biday, bisaw. Ang daghanan guys, kaya ang taga-as purami. Ay, mani ganang purami. Excuse me. Excuse me guys. Kipon na noong ko. Titiri kay di man pwede dani. Pura mira. Bawas tirig nga green nga dahon. Dali ra di ko sipunon basta mataligsikan ko. Labad ang balit pa dayon ko kambal ron. Hanggang dali ra makaadyo na kay saridon mga naandan. Want you to know that if I can be close to you, your memory ecstasy, I miss you more than ever.
Pero guys, ako saan ning i-prepare para maluto na. Dara guys, naluto na. Ang gibutang kamatis o sibuyas. Nami kaju sa sawag suka. Di man mukhang askulot na ni kay arte. Dara guys, aning hatag di prame kay magatid pukos ID. Ubay ko po. Nakakawanan, di pagsilbi.